Lucas chapter 12 verse 5 nag-ingon, tug-anan ko kamo kinsa ang angay kahadlukan. Kahadluki ang Dios human mo patay, may gahom sa pagtambog kang bisan kinsa ngadto sa kalayo sa impierno. Oo, kahadluki ninyo siya. Ingon man sa panultihon, chapter 9 verse 10 nag-ingon, ang pagkahadlok sa Ginoo mao'y sinugdanan sa kaalam ug ang pagkaila kaniya nga balaan mao ang pagsabot. Sigson ko diha ni Kristo, makahadlok kung kitang tao mawala ang atong kahadlok sa Ginoo. Kay mahimo na dayntang walay kahadlok sa pagbuhat og sala. Walay kahadlok sa pakighilawas sa pagbuhat og malaway. Nganuman, sala kini sa ikaw no mga sugo sa Ginoo. Apan ang mga tawo karon walay kahadlok sa pagbuhat sa ingon, ngano nawala man ang pagmahal nila sa Ginoo, nawala ang kahadlok nila sa Ginoo. Mo nang rason ng mga tawo walay ko kahadlok sa pagbuhat og sala. Walay kahadlok nga madumot sa iyang isig katawo, walay kahadlok mamulong og sakit sa iyang isig katawo, kay ngano nalimot nga atong binuhatan tanan ining kalibutan paninglan ta sa Dios inag-abot nato sa hukmanan. Ang atong mga sala mo'y mahimong rason nga kita ilabog ngadto sa kalayo sa impierno. Ang atong mga salang binuhatan ining yuta nga wa nato hinulsuli mo'y mahimong rason tambog ta ngadto sa kalayo sa impierno. Mo nang igsuon ko di Kristo, maluoy ka. Ayaw wad-a ang kahadlok nimo sa Ginoo. Ayaw wad-a ang paghigugma nimo sa Ginoo. Kay ngano ang sinugdanan sa kaalam mao gayud na kitang mga tawo magbaton og kahadlok sa Ginoo. Mao ning rason karon na panghitabo sa atong kalibutan gipahinumduman ta sa nagkadaiyang katalagman, linog, baha, buhawi, atong natagamtaman ngano gumikan sa atong mga sala nga binuhatan, gumikan kay nawala ang atong kahadlok sa Ginoo, nagpatuyang ra tagbuhat sa atong mga sala. Gumikan kay nalukop ta sa pagbuhat og sala, nawala ang kahadlok mo nang ibalik sa Dios ang kahadlok mo nang igsuon. Ayaw wad-a ang kahadlok nimo gikan sa Dios kay hinumdum kitang tanan ining kalibutan sama sa usa ka saop lamang. Ngano ang tinud nga tag-iya sa yuta ang Ginoo, ang nagbuhat sa kalibutan ang Ginoo. Kini atong lawas gikan sa Dios. Ang Ginoo mo'y naghulman niini sa nang panahon ug bisan pag kita ipakatawo niining kalibutan kun dili huyupan sa Ginoo ug hangin ang atong mga ilong, dili ita mo ginhawa igsuon. Mao nang kahadluki ang Ginoo nga mo'y magbubuhat kanato ug mausay makakuha sa atong kinabuhi bisan unsa niyang orasa gustuhon. Kahadluki ang Dios nga may gahom sa pagpatay kanato ug paglabog ngadto sa kalayo sa impierno. God bless you.